Ecobricks mo, bigas ko. Mao ni ang programa nga padayon nga gipatuman sa Daan Bantayan, Cebu. Ania ang detalye niini. Padayon nga gipatuman sa lungsod sa Daan Bantayan ang ilang Ecobricks Mo Bigas Ko program isip kabahin silang advocacy para sa environmental protection. Ubos sa pagdumala sa Daan Bantayan Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO, ang programa nagtumo nga ilisan ang usa ka kilo nga Ecobricks ug usa ka kilo nga bugas. Ang Ecobricks usa ka proseso sa pagdumala sa solid waste kung diin isulod ug isansan sa plastic bottle ang mga nilabay nga plastik. Tinguha niini nga mapausbaw ang pagtinabangay, mahipo sa saktong pamaagi ang mga plastik ug mahimo kini og usa ka mapuslanon nga produkto. Pinaagi sa programa, ang lokal nga kagamahanan nakakita og bag-ong pamaagi sa paggamit sa Ecobricks. Kini, easy filler sa kasamtangan nga riprap retaining wall nga naa mahimutang daplin sa suba sa Bagong Daan Bantayan Public Market. Samtang, nakabuhat usab sila og eco pillows nga ginama gikan sa ginunting nga plastic o recycled garbage. Alang sa mayong balita sa Cebu, ako si Hershey Zaspa.